Kasamtangang gisiradaan ang Tagbilaran Maternity and Children's Hospital sa Tagbilaran City, Bohol, human na-admit didto ang manghod sa usa ka COVID-19 patient. Gisiradan kini hangtod adunay negatibo nga resulta ang RT-PCR test sa 5 anyos nga lalaki nga na-admit alas 3 sa kadlaw niadtong July 19 gumikan sa hilanat ug pagsuka-suka. Unang impresyon sa mga doktor nga gidengge ang bata kay wa man tarunga pagtubag sa inahan ang DOH questionnaire kalabot sa posibleng COVID-19 exposure. Nakauban sa maong bata sud sa kwarto ang laing dengue suspect patient. Apan human sa kapin usa ka oras, mitawag ang Tagbilaran Health Office ug may pahibaw nga ang 5 anyos manghod sa 13 anyos nga COVID positive patient. Gumikan kay dili COVID-19 referral ang Maternity and Children's Hospital, gibalhin ang pasyente sa Celestino Gallares Memorial Hospital. Gihimo gilayon ang disinfection o gi-quarantine ang 16 ka mga staff niini. Gipahimangnuan ang publiko nga magtug-an sa tinuod aron dili na masubli kining panghitabo. Sa pagkakaron, 71 na ka mga kaso sa COVID-19 sa Bohol, diin tulo na ang namatay.